sumat wala-wala sayu. Di misteryo ang ungkap sa kadiru, kanita sa adubo lingo-lingo iyak ulo. Kanita na nga uwaw sa gibuhat sa upaw, yes Superman upaw gimura siya bay hab-hab asa ang iyak-uyak. Hoy nagduga ko nga mo balik kay nagdala siya plastik sa inaha. Hala hab-hab lang sige sudat tatarat bay. Hala hab-hab lang sige, sige para yung pa sa party mag